Okay, so this morning I would like to share to you the message from Luke chapter 9 verses 57 to 62. Diya sa Bisaya, mga igsoon, samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo, bisag asa ka moadto. Si Jesus mingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan og kapahulayan ang anak sa tawo. Og mingon siya sa laing tawo, sunod nako. Apan mingon ang tawo, Ginoo, mouli una ako karon paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw o giwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo, Ginoo. Apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro o gunya magsigiglingi sa likod dili angay sa paghari sa Dios. Mag-ampo ta. Among langit nung amahan, salamat sa mensahe karong buntaga nga imong gipadayag pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga kining mao nga panghitabo dira sa bag-ong tugon kadunay tulo ka tawo Ginoo nga buot mosunod diha sa imuhang bugtong anak. Apan adunay mga pagtulunan niini nga among makatunan sa among pagsunod kanimo Ginoong Hesus nga dunay mga lessons nga dapat namo makatunan sa amo ang pagsunod kanimo. Lord, tabangi kami makatunan namo og masabtan namo pag-ayo kini mga mensahe nga among madunggan karon gamit ang baba sa imong alagad sa pagsulti sa gahom sa balang espiritu. Kini among pag-ampo amahan nga matag usa adunay kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing nga abli, hunahuna nga abli sa pagdawat sa imong pulong, mabag-o mausab among kinabuhi pinagi sa imong mensahe Ginoo. Bless us Lord as I pray in Jesus name. Amen og amen. Tong pakpakan ng Ginoo, palihog manglingkod igsoon. Ingnay mong tapad mamati ta ha. Okay. So maglingi-lingi lang sa ko diri kay napalong ang ato ang monitor. Okay, so what really means to be a disciple? Unsa man gyud ang pagkatinunan? So the topic is the cost of following Jesus Christ, ang bili sa pagsunod nato sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man ang kinahanglan nimong buhaton para lang gyud ka makasunod sa Ginoo? Unsa man ang gi-require sa Ginoo sa atong kinabuhi para tinud-anay gid tang makapangalagad ug makasunod sa atong Ginoo. Ato inumduman mga igsoon nga dili ni siya tiaw-tiaw ang pagsunod ug pagpangalagad sa Ginoo. Usa kini ka langitnon nga buluhaton ug panglangit usab ni siya unya pang-eternal pud ni siya. Dili ni siya sweldado apan dako kay reward. Wala ta nagapaabot og sweldong dako kaayo diri sa gingharian sa Dios apan adunay labaw pa sa sweldo, labaw pa sa financial nga tong madawat human ining kinabuhi. Busa ato gid ning tinud-on, ato gid ning klarohon, ato gid ning seryosohon. Amen. Kay dili ni basta-basta ang pagsunod sa Ginoo. Nag-require ni ipila ka mga butang nga dapat natong tan-awon. Amen. Inay mong tapad, ready na ka? Ready na ka? Sige. So, kung ready na ka, mag-take note ba ka or sa imuhang buhaton din na para maka-capture ka sa mga message karong buntaga. Okay? Number 1, this is the big idea sa whole context diha sa atong gibasa. May tungod kini sa true discipleship nga dunay demand. Number
there are three demands mga igsoon sa discipleship. Unsa man yung mga demand? Number one is the priority. Priority. Unsa man ang priority? Prioridad. Kinsay imong unahon. Kinsay labing unahon o kinsay labing importante. Amen. So mo na'y priority. Kung adunay sample na kay trabaho o niya daghan din na galaray gatapat ang mga buhatonon, asa may mas priority ana. So natay gitawag nga unahon. Mas importante mo'y unahon. Ikaduha, sakripisyo, sacrifice. So nag-require sad kini o kana bang sometimes when we talk about sacrifice, it is related to obedience, no? Obedience gihapon nga naman. Kada bang mutuman ka bisan usahay sakit sa imuhang dughan. Mo na itawag og sacrifice. Amen ba? Okay. Katong gibuhat ni Jesus dito sa cross, do you think sayon to para sa Ginoo? Dili, no? Gani, ningon ang Ginoo sa iyang prayer dito sa Gethsemane nga kung mahimo kuhaon nimo kining kupang nga niya kanako. But pasabot nagkuan siya, naghunaw na siya nga ayay murag sakit jud kay ning amahan kung mahimo makuhaon nimo kining kupa. Nagisgot man gud siya sa iyang sakripisyo nga pagabuhaton nga grabe kasakit. Pero ingon ang Ginoo, apan ang imong kabubuton maoy matuman. Sa to paigsoon, it requires sacrifice. It means you have to obey even if you don't like. No? Kana bang kinahanglan gid nimong buhaton, kinahanglan na gid nimong tumanon bisan supak pas imong gusto. That is sacrifice. O dati mga sakripisyo siguro sa atong pamilya. Amen ba? Preanang mga ginikanan nga nag-ugtas sa ilang mga anak nga bulyagon, sakripisyo na. Amen? Kana bang imo gyapon siyang gipakaon bisan sige pamadlong, imo gyapon siyang atimanon bisan sige og kanang usay magpabuyag, sakripisyo man na. Amen ba? So I hope nasabtan nato kining word nga sacrifice. Nga you have to do what is good, you have to do what is right, you have to obey what it needs to be obeyed. What it needs to be done. Even if you don't like. Bisan pag-usahay, dili ka ganahan. You have to do that because ikaw kay balong maayo na. Ikatulo, commitment. So, ang kaning commitment, mga igsoon, naghisgot kinig total surrender. So, naghisgot ta last week og surrender. Commitment means, human ka na surrender, imong gikomitar ang tanan diha kaniya. Imong gitugyan ang tanan nimong buhaton, tanang gusto, tanan nimong kanang tinguha, imuhang gitugyan sa Ginoo. That is commitment. Okay? Sama sa usa ka magtiayon nga ang ilahang kinabuhi gikomitar isip ba nag-asawa. Pareha sa ato ang igsoon niya nga kaslon nga they will commit themselves to marriage. Mopod na ang atong pagpangalagad sa Ginoo, atong ikomitar atong kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo no matter what happen. Amen ba? Okay? So atong obserbaran kadjot ang naa dinha sa context atong gibasa. There are three people who wanted to follow Jesus. Pila ka tao? Tulo. But all had conditions and excuses. Kung atong mabasa din mga kaigsunan sa unang tao diha, makita nato nga bisag wala siya'y tubag o response may tungod sa iyahang pagsunod, pero kabalo ng Ginoo unsay naa siyang una-una o kasing-kasing. Di ba? Ang unang nga tao, the first person nga ato ang makita diha sa ato ang context atong gibasa, the confident volunteer. Kana bang musunod ko Ginoo? Kana bang malipay siya ni volunteer siya sa iyang kagustuhan nga musunod siya sa Ginoo. Mingon siya, I will follow wherever you go. Musunod ko bisag asa ka punta. Grabe kay siya og kanang gitawag nga kalipay. Ano bang kagustuhan, willingness, musunod siya apan gipahinumduman siya sa Ginoo.
Kay kabalo ang atong Ginoong Hesukristo unsay naa sulod sa kasing-kasing o gunahon sa tawo, giingnan siya daan sa Ginoo nga ang anak sa tao, hindere, ang mga milo may taguanan, ang mga langgam may mga salag apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Nagisgot kinig comfort, no? Nagisgot kinig suffering versus comfort. So diha sa pagpangalagad sa Ginoo mga kaigsunan, adunay mga suffering nga kinahanglan natong agian, dunay mga sakripisyo, dunay mga kalisdanan, dunay mga lisod nga mga agianan apan kinahanglan ang tuson na gina siya, no? Gipainunduman siya sa atong Ginoong Kristo nga the foxes have holes. May pa ang katong mga milo napay kataguan. May patong mga langgam napay kasalagan, no? May patong ang uban nga mga tao napay kahigdaan pero unsa man ning pasabot sa Ginoo nga apan walay kahigdaan og kapahulayan ang anak sa tao. Wala nagpasabot nga wala siya balay. Wala nagpasabot nga wala siya katulgan. Pero gipasabot niya og ihada ang giunhan ang unahuna sa katong unang tawo nga but mosulod niya nga kinahanglan kang mag-antos bisag lisod. Amen. Dili sa tanang panahon ang Kristohanon hayahay. Dili sa tanang panahon ang Ginoo nag-require natog tanan puros nindot na ay mga kalisdanan nga agian sa Kristohanon. Amen. Dili tanang panahon nindot, dili tanang panahon blessing, dili tanang panahon naaka sa mga kaharuhay. Maabot ang panahon nga moagi gyud kag kalisdanan. Amen? Okay. Sunod, mga kaigsunan, the truth number 1, diri sa ato ang message. Truth number 1, following Jesus requires sacrifice of comfort. Kung musunod ka sa Ginoo mga kaigsunan, nag-require siya ang sakripisyo sa imo mga comfort zones. Kaya ba nimong i-let go ang imong comfort zone para lang matuman ang Ginoo? Sa atong kinabuhi sa una, nga wala pa ta nakailas Ginoo, comfort zone nato ang atong bisyo kahilayan. Mura ba siya, mo na way of, kanabang i-enjoy nimo ang kinabuhi sa mga bisyo kahilayan. Mo na comfort zone sa mga tao. Apan, kaya ba nimo nang biyaan para makasunod lang ka sa Ginoo? Amen? Kaya ba nimong isakripisyo ang imuhang gusto para lang masunod ang gusto sa Ginoo? Mauna mga kaigsunan, nag-require tag sacrifice. Nga kaya natong i-let go ang atong kaugalingong comfort para masunod ang gusto sa Ginoo. Unsa man namang comfort zone sa imong kinabuhi nga sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Kanabang naanad na ka, hayahay na imong kinabuhi ang mga butanga, lisod na kayo nimong i-let go kay nahimutang na ka, pero ang problema, dili man will sa Ginoo. Ang problema, wa man nalipay ang Ginoo. Are you willing to let go of that comfort zone to obey the Lord? That is sacrifice. Sama sa gibuhat nilang Brad Albert, akong ikuan kay testimony man ni nila. Ilang comfort zone sa una is lipay na sila sa ilang kinabuhi sa adultery. Pero tungod kay nakasabot sila sa tinuod na Kristohanong kinabuhi, ilang gisakripisyo ang ilang comfort para pag-obey sa kabubuton sa Ginoo. Mauna ang tinud-anay nga sakripisyo. Kaya nimo talikdan, kaya nimo biyaan ang mga butang nga nakahatag ng tag-comfort nimo, pero dili man maayo, pwede nimo talikdan para masunod ang gusto sa Ginoo. Amen? Monay, truth number 1, following Jesus requires sacrifice of comfort. Example, sa una, wa pa ta kailas Ginoo, ako, kaning uban diri nga mga
kalakin-an, wa pa kailas Ginoo, na comfort na sa kahilayan, na comfort na sa bisyo, lingaw kaayo, pero kaya nga natalikdan og nabiyaan, gisakripisyo para lang masunod ang gusto sa Ginoo. Og dili lalim ba na kay kung nalipay og na-enjoy ka anang mga butanga, pila ka tuig na nimong ligid-ligid anang mga buhata, na-enjoy ka, naglisod og biya. Pero tungod kay mas gihigugma nimo ang Ginoo kaysa anang mga butanga. Mas gihigugma nimo ang saad sa Dios. Kung imo siyang tumanon, mas imong gitanaw ang imong unahan kaysa imong karon. Mas imong gitanaw ang imong kaugmaon nga dunay nindot nga nagpaabot sa mga taong nagmatinumanon. Amen ba? Kaysa sige na tagtanaw sa karon, atong comfort karon, pero sometimes or more oftentimes kasagaran ang comfort sa tao wala na uyon sa kagustuhan sa Ginoo. Muna nga atong tan-awon unsa na to mga comfort zone sa atong kinabuhi, uyon ra sa Ginoo? Okay ra ba or dili na mao? Basin nalingaw na ka, na-enjoy na ka anang mga buhata pero wala gikalipay sa Ginoo. You have to sacrifice that. Imo nang isakripisyo, imo nang talikdan, imo nang biyaan para mosunod lang gid ka sa Ginoo. Amen. Amen. Muna nga akong dasig ninyo mga kaigsunan sa tanan nga mga batan-on, mga hamtong ba o bisan kinsa natong tanan, kutob sa nakapaminaw karon, bisan naa sa radyo, naa sa social media. Ayaw mo pag-settle down nga kutob lang mo, example, nag-live-in ra mo, pagpakasal gid mo. Amen. Naay mo tabang, mapahimutang sa inyuhang pagpakasal. No? Kung naa mo karon sa bisyo kahilayan, na-enjoy, nalipay ka na mabuhata, pero kabulo man tangan, dili gyud kalipay na sa Ginoo. Isakripisyo na. Itugyan na sa Ginoo. I-surrender na sa Ginoo. Kaya kung dili nato i-surrender sa Ginoo ng mga buhata, di gyud ta katug langit. Muna nga, i-sacrifice. Just to obey the Lord. Nag-require ang Ginoo ana nga bisan pa sa atong mga naandan nga mga kaharuhay, pwede natong talikdan para lang makasunod sa Ginoo. Bahalag lisod basta malangita. Bahalag sa gubangon or sa gubangonon basta importante malangita. Amen. Okay? So, doon ako illustration diya sa Old Testament, si Moses. Si Moses, nagkinabuhi siyang hayahay kay nganuman nahimo siyang prinsipe dito sa Egypt. Nahimo gid siyang anak-anak sa anak sa Paraon. So nahimo sa siyang royal na part sa royal family. So si Moses makigsunan na nagkinabuhi sa buhong nga kinabuhi. Datong kinabuhi, hayahay ang kinabuhi. Pero Moses left the palace of Egypt because he chose to suffer with God's people rather than to be happy in the people of Egypt against God. No? So, asa man nimo pilion ang magkinabuhi bisan pas kalisdanan pero naakas kabubuton sa Ginoo or magkinabuhi sa karuhay pero supak sa Ginoo. So mas pilion pa nako nga bahalag magkalisod, ang importante na atas kabubuton sa Ginoo kaysa naas karuhay o kalipay pero ang padulngan kalaglagan. No? Dili sayop ang magkinabuhing haruhay o lipay pero ang nakasayop kung ang imong kinabuhing haruhay layo na sa Ginoo. Karabang sa mga tao sa Egypt mga kaigsunan, sige raman sila dito og kuan kanang panginabuhi, wala naman sila simbas Ginoo. O makita sad nato diya sa Egypt nga nagsimba sila Pharaoh, nagsimba sila lain-lain nga mga Dios. So mas gipalabi ni Moses nga iyang biyaan ang iyang karuhay sa kinabuhi pagkahibalo niya nga anak ti ay siya sa Ginoo. Amen.
So iyang gipili nga iyang kuyugan ang makatawan sa Dios kaysa makig-uban diha sa mga katawhan nga nagsupak sa Dios. Mora pod na kung sa ato pang barkada ba sa unang panahon nga wa pa ta kailas Ginoo natas ka barkada, nagitay biyaan o nagitay sundon. Gibiyaan na to atong barkada para makasunod tas Ginoo. Kaysa sige tagpangalagad sa Ginoo pero sige tagbalik-balik sa barkada, ang may tabuan na matintal ra gyud gihapon ka. Kung imong barkada ilabi na mga dili Kristohanon, dako gyud tendency nga matintal ka o makasala ka. So unsa may buhaton? Be like Moses. Isakripisyo ang imong karuhay. Isakripisyo ang imong mga naandan nga kalipay para lang masunod nimo ang kababuton sa Ginoo. Amen? Next. Application number 1 sa atong punto. Are you willing to follow? Even when it's uncomfortable. Kabalo ko, adunay nato diri nga naapay gitawag nga uncomfortable spirit nga dili pa siya komportable sa ihang pagka Kristohanon kay naa pa siya gistruggle sa kinabuhi. Uncomfortable para sa imo siguro nga biyaan nimo ang imuhang pagkalibakira. Biyaan nimo ang imuhang pagka butbuton. Biyaan nimo ang imuhang pagka chismosa. Biyaan nimo ang imuhang pagka sugarol. Biyaan ba nimo ang imong pagka bisyoso, uncomfortable. Or biyaan nimo ang imong mga barkada nga dili maayong impluwensya nimo, uncomfortable. Pero you have to follow Jesus. You have to follow Jesus. Kinalan mangguta nga magpili. Sa ingon pa ni Apostle Paul nga bad company corrupts good character. Bisag unsa pa kakabuutan, bisag unsa pa kakamaayo, pero kang imong kuyog-kuyog mga daotan nga mga tawo, makadaot nas imong kinaiya. Muna nga magbantay ka kinsay imong kuyugan. Kuyugi ka ng mga taong nagkinabuhi, nagtarong sa Ginoo. Wala nagpasabot nga dito mo join og mga gathering sa mga tao nga nas kalibutan. But pasabot dili ka makighalubilo o dili ka makigsandurot sa mga buhat nga di maayo. Muna ibot pasabot diha. Kung sila magmamam, ayog mamam. Kung sila magbisyo, ayog apil. Kung sila maglibak, ayog apil. Amen. Kung sila mag-istoryahan ay bot-bot, ayog apil. Kung sila manugal, ayog apil. Amen. Kung sila mainom, maghubog, ayog apil. Amen. Kung sila magpakasala, ayog apil. Mao na ibot pasabot diha. So, sometimes it is uncomfortable. Nga naman, doon yung mga taong malain nimo. Malain sila nimo. Di sila ganahan nimo. Mayin sila nga, killjoy man ka. Di man ka mo salo sa among kalipay. Killjoy man ka. Asa may pilion nimo? Alipay ka. O niya, wala nalipay ang Ginoo. Na-enjoy ka sa kinabuhi. Enjoy ang yawa. Ang sabi niya malipay ang Ginoo o malipay ang yawa? Ato dyan malipay ang Ginoo. Amen ba? Okay, sunod. Adunay ikaduhang tao din ha. Kinsa man ni siya? The hesitant follower. Kining hesitant follower, kana bang magpanuko gani? Di ba? Giingnan siya sa Ginoo, sunod nako. O kani, ikaduha, giingnan siya sa Ginoo nga, sunod nako. Pero unsa may tubag, Ginoo, muuli una ko sa paglubong sa akong amahan. Let me first bury my father. Dili sayop nga kung maglubong tagkuan ha, kanang amahan, example, kanang nakay buhatonon niya, naay kinanglan nga ilubong. Kini gitawag siya idiomatic expression sa Ginoo ba nga aron na kay lesson makuha taliwala sa atong mga answer og tubag. Okay?
So, ayaw i-misinterpret ang Ginoo ba nga bawal ng manglubong. Basta nga, di lang tama pilog-lubong kay ingon na bang Ginoo nga kuan kanang naatoy tawo nga maglubong unta sa ingaman pero ingon na Ginoo pasagdi ang mga patay maglubong silang patay. Idiomatic na siya ang ekspresyon nga naay lesson imong makuha ba sa iyang pagsulti nga kung ang tao mo saman mobalibad sa pagsunod sa Ginoo kay naa say iyahang reason, naa say excuse nga dili siya kasunod sa kabubuton sa Dios kay naa say kaugalingong excuse. Every one of us has our own excuses. Muto ka? Daghan kayong mga excuses ang tao. But we are made to be stronger than our strongest excuse. It's not to make an excuse nga maoy hinungdan nga mababagan ang imong pagsunod sa Ginoo. Unsa may required dinhi? Unsa may response tanawa ang response sa Ginoo? Let the dead bury their own dead. Truth number 2, mga igsoon, sa gingon dira, following Jesus requires priority over everything. So, unsa magbuti pasabot anang priority? Atong ilhon pag-ayo nga ang Ginoo mo'y pinaka-importante labaw sa bisan unsang butang sa kalibutan. Amen ba? Unsa may mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga usahay mo hinungdan nga mobabag nimo sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw tuguti nga mobabag na nimo. Unsa may mga reason o excuses nga pwedeng buhaton sa kaaway para nimo, ayaw nagtuguti nga mudaog na para lang di ka kasunod sa Ginoo. Unsa may mga buhat sa kalibutan nga buot mobabag sa imuhang pagsugot sa gustos Ginoo, ayaw pagsugot nga mababagan ka ana. Daghan kayong mga sitwasyon sa atong kalibutan, sa atong kinabuhi nga usahay mababagan ang ato ang pagsimba. Usahay dili na ta kasimba tungod kay daghag labhanan. Daghang mga istorya mga kaigsuonan sa mga Kristohanong simbahan nga nawala na ang ilang priority nga pinaka-importante kay tuwa na punta sa mga butang temporary. Kana bang na-google na ang ilang oras o panahon sa mga butang nga lumalabay ra instead unta sa butang nga pinaka-importante. Atong hinumduman igsuon dili lagi sayop nga manginabuhi ta, dili sayop madato ta, dili sayop nga malingaw ta sa kinabuhi apan hinumduman nato sa tanan nimong panginabuhi priority ang Ginoo. Sa tanan nimong lingaw-lingaw priority ang Ginoo. Sa tanan nimong buluhaton priority ang Ginoo. Bisan sa atong financial priority ang Ginoo. Amen ba? Example, sa amo ang kinabuhi karon nga nangalagad mi sa Ginoo uban sa akong asawa. Dako kay ni siya nga opportunity na mo ba nga nahimo ming alagad sa Dios og amo jud ning gi-commit sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y priority sa amo ang kinabuhi bisan sa among financial. Kay kabalo mi nga whatever things nga naabot sa among kinabuhi mawala ra man guna mahanaw ra man na. Pero kung tanan namong mga na-acquire nga mga butang nga gihatag sa Ginoo among gigamit balik sa Ginoo, mobalik ra pud na gihapon nato. Amen? O di lang kayo mo balik nga simple, kung dili pinilo-pilo pagyud na tinantan o dinasok nga panalangin. Di lang kay kutob sa imong generation, muabot pa nag 4th generation. Amen? So example, pare ani karon nagkwanta, atong gibuhat, atong gi-prioritize ang Ginoo with our financial. Wa na to kalimti ang Ginoo sa atong mga tithes. That is priority. Amen? Sa uban nga mga Kristohanon nga dili sila mag-tithes, wala sa nag-prioritize sa Ginoo. Anayoban magreklamo pa pangayo ag tithes. Atay no naman wala ta gipugos dire nga mohatag tag tithes pero
tungod kay nakasabota sa priority above everything. Ginoo above everything. Even your financial, ang Ginoo mo'y tag-iya. Amen. Imong kusog, Ginoo mo'y tag-iya. Imong panahon, Ginoo mo'y tag-iya. Kay wala gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo. Gamay lang nga click sa pagpalong sa Ginoo sa imong kinabuhi, wa na kay mahimo. Kung na remote control ang Ginoo ba, kinisi kuan, kanara kag oras sa kutob, gisit na daan sa Ginoo. Unya, example, gitaganan nas Ginoo, kuhaon ta sa anang orasa, anang taknaa, unya, uska oras na lang kulang. Unya, wa ka kahibalo. Unya, wala nimo gi-prioritize ang Ginoo, hastang luuya. No? Manubag ta sa Ginoo. Pareha tong Kristohanon. Yan ako i-mention asan dapita. Imbis apil sa worship team, drummer. Nya nananghid nga dili sa kasimba kay naa siya lakwon. To diin punta. Dominggong dako wala ni simba kay namista. Worship leader, worship kanang worship team. Drummer. Nya tuwa kuyog sa mga barkada, gamotor-motor, nabangga, na disgrasya, patay. Patay. Ang ngalan, pres pag yung ngalan ako. Junril. Nakabalita miya to. Wala pa ko atong simbahan na. Nakabalita ko nga, di gyud kumpiyansaan. Kay what if panahon na nimong kuhaon ka niya, wa ka din has kababuton sa Ginoo. Panahon na nga, mabigti ka ng orasa niya, wa ka nagginabuhi sa Ginoo. Niya wa matakahibalo sa oras ug taknang kuhaon ta. Kinsa may imong gi-prioritize anang orasa? Kinsa may imong gipahimut-an anang panahona? Kinsa man ang imong gialagaran anang mga orasa? Unya naputol ang atong kinabuhi. Unta maputol ang atong kinabuhi, umabot ang panahon. Sa saktong panahon nga gitagal sa Ginoo, makit-an ta nga nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Ito pagpaka na ginagsoon. Diya sa Old Testament adunay usa ka alagad sa Dios ang gihanganlag Abraham. Iyang gitalikdan ang iyang homeland aron lang pagsunod sa gisaad sa Dios nga dapit nga bisag wa sa kita, wa sa kahibalo, wa sa kabalitag unsay porma ana, pero nagtuo siya sa saad sa Dios, iyang gitalikdan ang iyang homeland para pag-adto sa yutang gisaad sa Dios. Remember nga si Abraham, diha na siya nakapundar sa iyang pamilya, diha na siya nakapundar sa iyang mga ninuno, diha na siya nagtubo, diha na siya na-enjoy sa kinabuhi, pero ingon ang Ginoo, hawa diha, kay na ako giandam nimo nga mas nindot nga dapit. Amen ba? O sa doon mga tao, mga kaigsunan nga na-enjoy na ilang kinabuhi. Pero hinunduman na ito mga kaigsunan, kung ang Dios adunay i-reveal nimo nga mas labing maayo o mas labing nindot, nganong di mo na ito pwedeng biyaan ang atong kanhi aron atong sundon ang gustos Ginoo. Amen? So makaya ra gyud nato nga talikdan ang atong comfort zone aron nga atong matuman ang unsay gisaad ug giplano sa Dios. Ug you cannot go to that promise if you will not let go of your past. Amen? So we have to have faith. Kinahanglan tag pagtuo. Faith is to do action, kanang pagbuhat. Nga do na gyud kay buhaton nga tikang lakang aron sundon ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Application number 2, is Jesus truly first in your life? Ang Ginoo ba gyud ang prioritize sa imong kinabuhi? Stop delaying obedience. Yung ko nga, unya na ko mo to man, unyag matiguwang na ko.
Ay, unya na ko motuman inig kuan sunod tuig. Igsoon, stop delaying obedience. Kung dunay message ang Ginoo nimo karon aron ipabuhat, nasa'y ipabuhat sa imuha, obey. Samtang may panahon pa, samtang may kahiginan pa, tumana. Buhata. Ayaw paabutang magtinga ka, usap pa ka mga nagad sa Ginoo. Ayaw paabutang magnganga, di na kakaistorya, usap pa mga inyo, sino ba nakagira? Ha? Kinahanglan karon samtang naapay kahigayunan, mga lagad tas Ginoo. Kitang tanan, ini mong tapad apil ta. Mga lagad tas Ginoo. Kini pagpangalagad sa Ginoo, ay gunaw na nga ako ray alagad dinhi. Kitang tanan ng mga lagad sa Ginoo ha. Amen. Kitang tanan. Ikaw, kitang tanan. Kitawag tas Ginoo nga mga lagad ta niya. Den lain tag gift, den lain tag mga katakos, anha tadapita gamiton sa Ginoo. Okay? Ikatulo nga tao, diha sa ato ang context na itong gibasa. The divided disciple. Kining divided disciple, mga kigsunan, na bahin ang ihang gugma. Ano man, naggahin sa gugma sa iyang mga minahal. O naggahin po sa gugma sa Ginoo. Ha? Kumbaga gitunga niya, 50% yung gugma siyang pamilya, 50% yung gugma sa Ginoo. Sakto ba na? Ha? Dili sayop nga atong higugmaon ang atong pamilya. Kay mo na sugos Ginoo nga higugmaon nato ang atong isig katawo. Samot atong pamilya kay pamilya gud nato. Pero kung ang imong paggahin o paghigugma sa imong pamilya parte na lamang sa imong paghigugma sa Ginoo, kaya bang murag nahimo ng kabahin. Ha? Example. Nakoy, kini. Kita mo ning dahon. So, kuning dahon, tangon. Usa ni siya tibuok. Ha? Example, mo ni ang imong gugma. Imong gitunga. Ang kaning katunga, sa akong pamilya, ang kaning katunga ako sa akong Ginoo, sa Ginoo. So, pila man ka porsyento ang imong gigahin nga paghigugma sa Ginoo? 50%. Unya, 50% pod para sa imong isig katawo. Mao ba na ang prinsipyo nga gitudlo sa Ginoo nato? Dili. Okay, dili. Ang prinsipyo sa Ginoo ni higugma ang Ginoo sa tibuok nimong kinabuhi. Buti pasabot 100% ang Ginoo imong atong higugmaon. Amen ba? Sa atong paghigugma sa Ginoo, paminaw, sa atong paghigugma sa Ginoo, ang atong pamilya atong ipapilit diha sa gugmas Ginoo, atong isulod sa gugmas Ginoo. Dili na kinahanglan nimong gis-on pa aron imong ihatag, kundi sila mismo imong ipaduol sa gugma sa Ginoo. Kung di sila mo duol, dili na imong tulubagon. Ikaw nagpakita gugma nila. Pero never imong last nion ang imong gugma sa Ginoo para imo lang igahin ngadto nila. Buti pasabot panlitan, kung ang imong minahal sa kinabuhi, dili mo sunod sa Ginoo, usay mo babag pa nimo sa pagsunod sa Ginoo. Kung mas love nimo ang imong pamilya, undang juga. Kano man, dili man totally ang imong gugma sa Ginoo, nalasnian man, nagisian man ang imong gugma sa Ginoo. Ayaw gisia ang imong gugma sa Ginoo para lang imong igahin ngadto sa uban. Imo silang dadon sa gugma nimo sa Ginoo. Ipapilit sila. Ikaw, apil ka sa akong gugma sa Ginoo. Ayaw gisia. Intact ang imong gugma sa Ginoo.
Amen. Intact. Ayaw gisia. Kaya ingon ng Ginoo, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your spirit. Then, usa pa na nga atong ipakita ang gugma sa uban. Amen ba? So, ang gugma sa Ginoo nga naa nimo, mahimo nimo nga i-show nga to sa uban, ipakita sa uban, og imong agnihon ang uban nga moduol sa gugma sa Ginoo. Unsa may ingon aning kuan? Kining ikatulong person. Let me go back first. Paulias ako kay mananghid sa ako. O palitan nimo sugot. Mga nagad ko nimo Ginoo pero paulias ako kay mananghid sa ako. Ninig uli nimo wa man sugot. Mga lagad ka. Mga lagad bagyapon ka bisag di kasugtan. Musunod paghihapon kas Ginoo bisag imong bana di musugot. Musugot paghihapon kas Ginoo bisag imong mama, imong papa musupak nimo. Mao na ang bot pasabot sa Ginoo. Ingon siya nga ang kanang tawo nga sigig lingi kung magdaro dili ang no one looks back is fit for the kingdom. Nagisgot ni diri katong magsigdaro, magpuday lingi, dili angayan. Dili angayan sa gingharian sa Dios. So, andre, si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro. Musunod nun ta ka sa kabubuton sa Ginoo, pero nagsigig lingi, dili angayan sa paghari sa Dios. Focus ta sa paghigugma sa Dios. Focus ta sa will sa Ginoo. Kung sige kaglingi sa imo mga kaagi, sa imo mga sukwa kayo no sa kanabang gingon sa kanang kalibutan ba nga ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan kuno ay hindi makakarating sa paroroonan. Pero ingon ng Ginoo ang magsigig lingi dili angayan sa paghari sa Dios. Lahi man putog meaning ang gingon sa kalibutan. Nagisgot man to siya humility. Pero kini nagisgot man ning obedience. Amen. Nagisgot ni siya pagsunod. Ang katong gisgutan nga meaning sa kalibutan nga ang sinong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, nagisgot na siya humility. Pagpaubos nga kaya nimong lingion ang imuhang kagahapon ba kinsa ka dili ka magpagarbo kay nadato na ka hawod na kay ka di na ka managad sa imong silingan gara na kay ka nya manglupig na ba so dili na siya maayo pero kaning gisgutan din nga magsigiglingi nagisgot ning obedience kung obey kas Ginoo ayo sigiglingi sa imong mga kaagi. Kung mo-obey ka sa Ginoo ay sige konsultag okay pa ba akong buhaton? What if mingon ang uban nga ayaw na or mingon ang imong minas kinabuhi ayaw na, undang na. Dili ka focus sa imong pagsunod kay nagsige pa kag konsulta sa ubang tawo. Kung ang Ginoo nagtudlo og nagkuman nato sa pagbuhat unsay dapat buhaton, buhata. Amen. Amen. Kung ikaw gisugos Ginoo panangyaw, may pabaga nga, manangyaw ko? Manangit pa ba ka? Ayaw na. Buhata. Unsay gipabuhat sa Ginoo. Truth number 3, hapit na man. Following Jesus requires undivided commitment. Kinahanglan ang atong commitment dili divided. Unsa nang undivided? Dili divide. Tibuok. Full commitment. Full nga gugma. Full commitment. Full obedience. Ayaw gisi-gisia. Amen. Tibuok. Gusto sa Ginoo nga ang imong commitment tibuok. 100% you love the Lord. 100% you will obey the Lord. 100% you will surely follow the Lord. Amen. Amen.
Bible illustration, kita mo ni Elisha na story dia sa Old Testament nga murag kwan kataonan gamay ba. Imagine ko ninyo si Elisha iyang dauban iyahang daro para mo follow ni Elijah. Kinsa man si Elijah ang banggitan nga propeta sa Dios. Unya ni si Elisha usa ka batan-on nga nahimo sang propeta nisunod na siya ni Elijah. So, nahimong disciple si Elisha ni Elijah. Murag bagay ra po sila kay parehas man silang Eli. No? So, si Elisha, iyang gidauban ang iyahang daro aron mosunod sa yapak sa iyahang mentor nga si Elijah. So, si Elisha makigsunan, usa ka mag-uuma. Pero iyang gidauban ang iyang daro ba? Aron iyang sundon ang iyang mentor nga si Elijah. Inana nga klase nga kuan ba kanang pagsunod nga kaya nimong talikdan ang unsay imong kaniay para mosunod nimo ang imuhang karon ug sa imuhang umaabot. That is the Lord Jesus Christ. Your today and your forever. Amen. So kaya natong sundon ang Ginoo ug kaya natong dauban ang ato mga kaniay ug di nato balikan ug sundon na nato ang Ginoo. Amen ba? Amen. Kaya ba nimong dauban imong sigarilyo para sa Ginoo? Kaya ba nimong dauban ang imuhang ribulto para sa Ginoo? Ang imong Dios para sa Ginoo? Kaya ba natong talikdan ang mga butang nga wala kahimot-i sa Dios? Para mosunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Ang katong wala pa, surrender na mo. Kadang inyong mga agud-agud, mga habak-habak, surrender. Mga anting-anting, surrender. Kanang mga Diyos-Diyos, surrender. Kung di niyo kaya, ako mo'y kuan ana tugyan sa Ginoo. Doon naman gani mga kaigsonan nga wa pa ka-surrender sa imong mga Diyos. Wala pa ka-surrender sa imong mga kinabuhi sa kahilayan o bisyo. Tabangan ti ka. Ato nang dauban, ato nang itugyan sa Ginoo, baguhon ka sa Ginoo. Usahay mga kaigsonan, maobi na yung mga barrier sa pagtubo nimong espirituhanon kanang mga imong gihambin-hambin ba nga mga sala, gihambin-hambin nimo nga mga gitago-taguan ba? Ayaw mo tago-tago og mga sala igsoon, isurrender na sa Ginoo. Okay, application number 3. Are you still looking back? You have to decide fully, no turning back. Just like sa kanta sa baptism, I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ay nagbalik sa imuhang karaan. Atong gibasa ganina sa Panultihon Kapitulo 26, nga dunay part dito nga kanang iro nga human siya nagsuka, yang gibalik og kaon yang sinuka. No? Ayaw, di tayo na ana. Kung unsay ipabuhat sa Ginoo sa tua, padayon ta ana, i-decide sa imong kinabuhi karon nga Lord, mangalagad ko nimo Ginoo. Bahalag mo babag akong pamilya, bahalag mo babag ako ang mga higala, basta ako mosunod nimo. Amen. Okay? Last slide, atong tanawon. Mao ni siya ang mga specific things nga gi-require sa Ginoo alang sa iyang mga tinun-an. Number 1, deny yourself. Kana bang imong i-deny imong kaugalingon, mao na siya mag-lead ngadto sa repentance. Kung dili nimo i-deny imong kaugalingon for who you are, for what you are, dili ka kahinulsol. Kay imong higugmaon man imong kaugalingon, labaw pa sa gugmas Ginoo. Ato hinunduman, wala naging ng Ginoo, love yourself, but love God. Amen. Unaha pagigugma ang Ginoo aron makahibalo ka may gugmas imong kaugalingon.
Muna mga tao, mga kaigsunan, wa sila kasabot sa gugma sa Dios, di sila kasabot unsaon pagigugma silang kaugalingon. Di nila ma-feel ang value silang kaugalingon kay wa sila nakahigugma sa Dios. And they cannot deny themselves. Di sila makadeny silang kaugalingon kay wa sila kasabot sa gugma sa Dios. Pero kung ikaw nakasabot ka sa gugma sa Dios, you have to deny yourself that you are a lover of God, not a lover of self. Amen. Kinsa ka? Lover of God. We are not lover of self. Tugutan nato ang Diyos nga may gugma una nato. Kaya kung kabalota, mudala sa atong kinabuhi sa gugma sa Diyos, kabalutang mudala sa atong kinabuhi. But if you do not understand sa gugmas Ginoo, you cannot deny yourself and you cannot lead to repentance. Muna mga tao, dili makahinulsol, di makabiya sa ilang sala, kay gigugma nila ilang kaugalingon. Anak man sa nalipay, anak man sa na-enjoy, di sila kabiya. They cannot deny themselves. So no repentance ang may tabo. Pero if you deny yourself, you love God and you deny yourself, it will lead to repentance. Number 2, take up your cross daily. Ang pagpasan sa imong cross mo na siya ang pagsakripisyo. Bisan kapoy sakit og supak usahay sa tumbot pero kinalang buhaton kay kabubuton sa Ginoo. Mo na gingon nga kaya ba nimong isakripisyo ang imong bisyo para makasunod ka sa Ginoo? And remember, sacrifice is duol kaayo sa kitag obedience. Kung makasugod na kag-sacrifice, then you are leading to obedience. Duol na ka sa number 3, follow Him completely. Leads to obedience. Ang pagtuman. Number 4, love Jesus above everything. Higugmaa ang atong Ginoo labaw sa bisan unsa. Unsa may kuan ani kana padulngan leads to commitment. No, pareha nang magpakasal, commitment man na. They love each other. Wa na gyud sila nga lingion pa nga igugmaon pa. Sila ra gyud maghigugmaay. Mao na ang commitment. Ikaw may gugmas Ginoo, higugmaa gyud ang Ginoo labaw sa bisan unsa. Amen. Sunod, number 5, count the cost. Hinuduman makaigsunan nga iyang gibiyaan ang hilabihang kanindot nga langit, trono sa langit para lang anhion ta des kalibutan. Kaya ba nimong biyaan ang mga butang nga makapaimpirno nimo para maadto kag langit? Hello. Akong balikon. Iyang gibiyaan ang langit para muanis kalibutan aron luwason ang mga taong padulong sa impyerno. Ikaw, kaya ba nimong biyaan ang mga butang nga makapaimpyerno nimo para muadto kag langit? Ako pangutana, anos apa man ka magsugod sa imuhang commitment? Pabuton pa ba nimong sunod bulan? Pabuton pa ba nimo ang sunod tuig usa pa ka maninuod pag-ayo sa Ginoo? Karon ang insaktong panahon. Sunod. So kung imo maihap ang cost sa pagsunod sa Ginoo, igsuon hinumduman nato mo ni mag-lead nato og seriousness. Kana bang maseryoso ka ba? Dili ba ito joke-joke ang pagpakamatay ni Jesus sa cross? Wato siya nag-joke-joke dito. Seryoso ang Ginoong niluwas nato. Seryoso ang Ginoong ngayang gibiyaan ang trono sa langit para muanis kalibutan nga hilabihan ka makasasala. Seryoso ba ka? Muatog langit? Hello! Pangutan ako na yung tapad, seryoso ba ka nga muatog langit? Kung dili ka seryoso nga muatog langit, maunang magsigi pagagbalik-balik sa imong sala. Pero kung seryoso kang muadtog langit igsuon, tarunga ang imong pagpangalagad. Number 6, forsake all possession. It leads to right stewardship. Ayaw, Ato naman nga, dili kita'y tag-iya sa mga butang sa kalibutan.
Forsake all position. Ato nang undangon minta nga, ako ana, ako ani, ako ani, ako ani, na ako ani. Igsoon, tanan nga nadawat nato, hinatag ras Ginoo tanan. Walay atua, na tao tang hubo, mubiya po tang hubo. Ang tanan nga atong na-acquire sa kalibutan, kwarta, bahandi, positions, kinabuhi, dili, atua. Ayaw pangangkon. Amen. Kay kung mangangkon ka, dinha na magsugod ang gitawag love of money, which is the root of all evil. Kay ang tao, iyahig pangangkon sa unsay naa niya, iya, dili, hinatag na sa Ginoo. Gihimo ra tang steward sa Ginoo ana. Kung unsa gihatag sa Ginoo para nimo gamitan na para sa Ginoo. Amen. Ayo guna-huna nga ikaw mo'y tagya na. Kinsa naghatag nimo kusog? Kinsa naghatag nimo ginhawa? Kinsa naghatag nimo mata aron ka makita sa unsay buhaton nimo? Kinsa naghatag nimo kamot? Kung wala ka na, kakwarta ka. Oo. Muna nga salamat sa inyong commitment nga niapil gyud mo sa buluhaton para sa pagpalambo sa gingarihan sa Dios. Inyong gigamit ang inyong salapi para sa Ginoo. Whatever God gives us, ato pong gibalik ngato niya para malipay ang Ginoo. Atong pagpakan ng ginagson. Forsake all position, di na tamangangkon sa unsay na nato kay iyan sa Ginoo tanan. It leads to right stewardship. Makinta nga, Ginoo tagya ani, ako piniyalan ra. Sunod number 7, abide in His Word. Sunod, og magpabilin diha sa pulong sa Ginoo. It leads to word-centered life. Tanan natong mga plano, tinguha, decisions, kinabuhi, nag-agad kanunay sa pulong sa Ginoo. Di ka maghimo-himog imong plano, decision nga wala nakaangkla o naka-align sa pulong sa Ginoo. Ikawalo, love one another. Kanang pagkinabuhing may gugma, kana magpakita na ta gitawag nga Christ-likeness. Kanang pagigugma, bisan sa mga taong dili ang higugmaon gihapon nimo. Sama ni Kristo, bisan sa mga tao nga naas kasalanan, iyang gipasaylo. Sa mga tao nga naa sa mga kaluyahon, iyang gitabangan. Sa mga tao nga naa sa mga panginahanglanon, iyang gitagbo ang panginahanglan. Sa mga tao nga nagkinahanglan kaluwasan, iyang giluwas. Naagid ang kaluoy ug gugma. That is Christ-likeness. May sama ta sa kinaiyan ni Kristo. Number 9, bear fruit. Pag mabungahon leads to fruitfulness. So, ikaw, Kristohanon ka, maging mabungahon ka, makahimo kag laing Kristohanon. Maghimo kag laing Kristohanon, mubunga. Amen. So kadaosan nato mubunga. So tuig daghan na ta. Amen. So kung tagsa-tagsa nato magmabungahon, kitang tanan muuswag. Amen ba? Muuswag ta. Example, 50 takabuok. Kadaosan nato mubungag usa. Na kay bunga. Tao, kalag ba? Imong bunga. Kamo, nanamay mga bunga, no? Sige, mamunga na punta, karong tuiga, mangita taglaing bunga. Mahimong alagad, mahimong Kristohanon. Ato ng paningkamutan sa tabang sa Ginoo. Amen? So, number 10, make other disciples. Pangita og laing mga tinunan. Ikaw na himong tinunan, mahimo po kang magtutudlo. Ikaw na himong tinunan, mahimo po kang mutuon o mutudlo sa mahimong tinunan nimo. So, maunsa man ka, mahimo kang disciple maker. So, maghimo kag disciple, maghimo kag imuhang tinunan nga imong dad-on diha sa Ginoo. Okay? We are called to make disciples. Not we are called to make members. To make disciples. Amen ba? Okay, in conclusion mga igsoon, Jesus is looking for true disciples. Inay mo tapad, disciples. Ang sama ng disciples? Tinunan.
Not just followers. Dili lang sumusunod, kay dili tanang sumusunod nahimong disciple. Kabalo ba mo daghan kay mga sumusunod ni Kristo sa una? Niabot gud og 5,000. Katong kanang magsuysuri siya ba? Ato siya mga bukid, ato siya baybay, ato siya sa ilalim kanang mga kakahuyan, musuroy siya, ato siya naggugan. Daghang mga tao nga nagsunod-sunod niya. Niabot og 5,000 katawo. Niabot ang panahon nga, niabot sila dito sa bungtod. Gatapok ang mga tao, 5,000 kabuok. Sobra pa 5,000 siguro to, kay apil man ang mga bata o mga babae pa ato. Kay itong gihap ato, mga 4,000, kay kuan man, mga lalaki raman to. So, sobra pa 5,000. Sobra pa 4,000. So, karon sa katong mga tao nga nagsigsunod, pila ra ka ang disciple ato. So, dili tanan nga mga tao nagsunod-sunod, nahimong disciple. So, unsa na to nga mahimot ang disciple? Ako pangutana. Unsaon nga mahimot ang disciple? Number 1, appeal ug Bible study. Ikaduha, pagtuon sa pulong sa Ginoo. Amen? Amen? Ikatulo, paninguha nga makashare ka sa uban aron makat-on. Kaya kung wala kay tinguha nga makapaambit ka sa uban sa imong nakatunan, dili ka maningkamot magtuon. Di ka maningkamot magtuon kay naman wa man kay tun-an, wala man kay himuong tinun-an. So ikaw mismo maningkamot ka. Nya kung gusto kang makat-on, paminaw pulong sa Ginoo. Paminaw gwali. Aron mahimo kang tinun-an. Paminaw gwali, para sama ni. Aron mahimo kang tinun-an. Unya, paminaw og radyo, kung natay radyo, paminaw. Kung naa kay cellphone din ha, nga makatanaw ka sa mga wali, paminaw. Aron nga mahimo tang tinun-an. Unya, di lang kay kutob din ha, maningkamot po tang makapaambit sa atong nakatunan. Kaya ang mga tinun-an ni Jesus Christ, nagpaambit sa ilang mga nakatunan. Nganong naabot man tog 5,000? Sige, before ta mahuman, 12 raman to kabuok ang iyang gikuha, no? Okay. Katong 12, nanguha na po doon sila lain nga mga kauban sa ilang pamilya. Ato lang ibutang, kada usa nila naghuwag pulo. Pila na? Ha? So nahimo ng 1,000. Okay? 12 times 10. 1,200. Ha? Unya, 8 times pag yun na nimo, example ha, kanang 8 times pag yun na nimo og usa ka, kuan, example, kada, kuan, tulo man katuig si Jesus, no? Tulo katuig. So, 8 times na nimo og tulo katuig, nakuha nila katong mga 5,000 katawo nga nagsunod-sunod nila. Sa katong mga nagsunod-sunod, pila ra pod kabuok ato ang mga tinun-an gyud. Kay ang uban ato mao may nanyagit og ilansang siya sa krus. Base sa mga Bible scholar, kung makita nato diri, katong ubang mga tawhana nga nagsunod-sunod mao pod nanyagit. Mao pod nanyagit nga ilansang siya sa krus. Nya na po dito katong nagsunod-sunod ni Jesus ba? Napo tayo ng utanag mga bitik nga pangutana. Napo dito. So ato pa, dili tanang nagsunod na himong tinunan. So dapat mahimo gyutang tinunan. Muna nga sa simbahan mga kigsunan, kung dili mahimong tinunan ang mga membro diha sa simbahan, ang uban din ha, mo rebuild din ha. Kana bang dili tig-apel og Bible study pero kusog mo reklamo? Dili mapilog meeting. Pero og naay mga plano sa simbahan, kusog mo reklamo. No? Wala na nahimong tinun-an. Kaya nahimong tinun-an, mo suporta, dili mo babag. Amen. Mo suporta sa buluhaton, dili mo babag sa
buluhaton. So ang gipangita sa Ginoo mga tinun-an, are you willing to follow Jesus as His disciple? Willing ba ka mo follow ni Jesus without conditions? O yan na, pastor, kay kuan, daghan, busy pa kay ko. Puros man ta busy. Kami busy sad mi, nami trabaho. Samot nagkuan ka ng tingklase na. Puros man ta busy. Pero naa din na nakasalalay atong priority. Nganong kaya man namo nga mga Bible study bisan og busy mi. Nganong makaya man namo nga maka-appeal sa panimbahon bisag busy mi. Priority ra ginaigsoon. Priority na to. Nganong kaya man nato nga makapangalagad bisag daghan tag buluhaton, priority na. Nag-agad na sa tong mga priorities kinabuhi. Usahay mas mapreti pa nato ang ato ang kanding, ato ang baka, ato ang baboy, atong linabhan. No? Nga pwede lang datong kanang hiposon para lang kita makapangalagad sa Ginoo. Or i-manage ang ato ang mga resources para dili ta mababagan. I-manage na siya. Amen? Amen ba? Are you willing to follow Jesus? Whatever the cost, without condition, follow Jesus wholeheartedly. Please stand, mga igsoon. Salamat sa pulong sa Ginoo karong buntaga, dalaygon ang Dios. Amen. Diya sa imong nimutan karon giawhag ti ka igsoon og gigala nga ibutang imuhang kaugalingon sa presensya sa Ginoo karon. Just close your eyes, bow down your head. Maghimo tag commitment sa Ginoo igsoon. Just make a commitment to the Lord right now. Diya sa imong nimutangan. Inang Ginoo, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Aniya ako karon Ginoo. Anda mo sunod sa imong kabubuton. Whatever the cost of my living, ikaw, Ginoong Diyos, ma-priority sa akong kinabuhi, o ikaw, Ginoong Diyos, mahimuot sa akong kinabuhi. I surrender everything to you, Lord. I commit my life to you, Lord Jesus Christ, to be your disciple, nga magasunod sa imong kabubuton, sa pamaagi, sumala sa imong pulong. Bless my life, Lord. Bless my commitment. From now on, I will follow you, Jesus. Amen. Amen. Hallelujah.